Si kamay ta. Isang mo dati bagas ni kin ilutom dati kamatis ta. Dati si daan tayo damdama. Mapana labit kini iki Maria takwa. Pang kita ano nakawidro je bakuton. Grabe kay mo pagaw awirindak sa dak paglutuan ka nakat adong pitikas tak nga module ko ni. Si kakarti mapangkini iki Maria, sikat pa nagsapol ti pagbayad ti kuryente. Data pa nagsungsungba mo si kamay ta mapisang ko tangiwa mo ti mabii. Numay ni Antim Piling, ibagam ikabil na palang datay numero. Sige ma. Nakon. A few inches later. Mare. Anti awan ni mama, ikabil yung kanulat tanukan jay numeronan. Awan mo nga kwartak na pagabunar ko tay pago na tata. Gaya may taka naman pelang ti bagasyo dita data ko. Awan isaang mi. Ala awan anti, sakto lang dati insang ni mama nga apo yun ni. Itad mo pala kinyak data ko. Umay kunto bayadan to no malum. Baka maungtanak kini mama anti. Saan? Tsak ti bahala kini mamang mo. Saka game kami kini mamang mo. Kastoy kami. Sige garod anti, basta umayon to bayadan to no malum di sukat na Won, atapay kamatis ta kwa. Aram na dati si Daumi, bayadak to no malum. Sige anti. Nako. Ay wait, gayam neneng. Dilawan asin nyo dita. Kanaman ore basi lang. Siguray kayo anti ta mapanak mangala. Mutoy gayam amin na data sa garapon. Isublik to dati pagkabilan na to no umayak to no malum ta kwa. Mayak to agbayad. Nako. A few moments later. Ana may ta, nakaisaan kan? Madipay. Apay nga ti kinkinuam, apay ta hanggang nga nagisaang, nya nga ti lamuton ta. Kaawam maisaang ko. Apay ta awan ngay ke dati ginatang ko nga bagas ta kin dati kamatis. Impautang ko ni Auntie Piling, bayadan na kanuto no malam. Apay tayong pautang mo. Amom lang arot tay ugali ni Pilingan nga budol-budol no daduma. Bayadan na pay aya, gingganan tumanen awanan. Masyanak garo tawang kanuti apo yunda. Sa kabagana kasta kay kanuni. Ay apo may ta. Masyang kakinyana di ka masyang kinyata. Nyang iti labutot tay damdama. Ay apo ka. Naman pala yalaan ti napudo nga danom ikam ti basi nga asin na. Awan asin tayo ma. Apay tawang manang ke. Sa garapon di tinalawak na asin tatay. Inala na Auntie Piling. Pati asin, intad mo. Anya kamutan may tanya madata pa nagpampanunot mo. Ay apo. Amula ko mga dumakto nga kasta kabelbel. Pinisit ka di kong kapay lang. Apo aya. At dala ko mabay ti saong nadatakas ng belbel. Kadatagmel. Iso ti ibaga kong kinyam. Ay apo.